Nganong nangalisang man kamo, wala ba kamoy pagtuo? Mao kini ang gisulti sa Ginoo sa dihang gipukaw siya sa iyang mga tinun-an. Samtang ang ilang gisakyan gikuso-kuso sa hangin o sa balod. Maigsoon kining maong ebanghelyo nagpadayag nato nga ang Ginoo naa kanunay sa bisan unsa hitabo sa atong kinabuhi. Tinuod ang kinabuhi gyud naa gyud ang realidad sa mga balod, mga hangin sa atong kinabuhi. Apan giunsa man nato kini pag atubang sa atong kaugalingon. Ang uban ilang giatubang kini pinaagi sa pangita diha sa kasulbaran sa kalibutan. Unsa ilang mga problema, ilang gidala ngadto sa mga bisyo o ni bisan kinsang mga tao. Apan sama sa mga apostoles, nga sa dihang nabati nila ang ilang kahadlok, gisangpit, gipukaw nila ang Ginoo. Tingali sa itong kinabuhi, daghan kaitag mga kabalaka, kahadlok, kalisang, mga kanang pagduha-duha, maunsa man gid kita. Maigsoon gidapit kita sa Ginoo nga pukawas siya, kay basin o ato lang gipakatulog diha sa atong kaugalingon. Naguban di ay sa nato. No? Mao nga dalhon nato diha sa pagsalig sa Ginoo. Mao nga si Kristo niingon, nalisag man mo, wala ba day mo'y pagtuo, wala ba mo'y pagsalig? So kini imbitasyon niya nga, kung musalig lang taniya, ang tanan natong kabalaka o kahadlok, mawagtang. Walay laing makasulbad sa atong kahadlok o kalisang. Dili ang bisan unsang butangan ni kalibutan. Mao bitang uban, nagkagamhanan, nagkadato sila, na napuno na hino sila sa kabalaka o kahadlok. Nadato sila, hadlok na sila patyon. Ugamhanan na sila, nahadlok na sila patyon. Apan ang Ginoo, mao'y mo sulbad ning tanang kahadlok. Kay bisan pa ang atong kinabuhi, bisan pa ang kamatayon, dili man makapahimulag ka nato sa Ginoo. Busa nahimo kitang maisugon diha sa atong mga buluhaton sa Ginoo. Nangalagad kita sa Ginoo dili tungod sa tao kundi alang kaniya. Busa sama sa mga santos ni San Juan Bosco nga atong gisaulog ang iyang kapistahan karon, mihatag si ang kinabuhi, iyang kaugalingon. Kay kining tanan alang man gyud sa Ginoo. Atong daygon ang Dios.